Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Martes tibo kalibutan. Sige niya na may gana. So kumusta naman kanong pulding? Wala ba magsakit ang imuhang kutu-kutu? Okay na ko pa dahil sakit gabay pero madala na nag-inom-inom og dalapot. Very good. Kanday ka ang imuhang tirada ng pulding kuan kanang singalan na herbal. Maugod pa dahil. No, yan yung ongdang nakagsig inom og tuba. Gabay na good pa dahil. Tik-im ba? Okay, no? So, tik-im lang. Mga pila po siguro kabul ng imong tik-im. Madahanog pa dahil og daghanog. Maganda. Usa kabul, basante ka. O niya, unsa man inyong subsuman og mag-inom-inom og kuan kanang tuba dito sa Tianggi. Bisan binakhaw pa dahil. Sa mga binakhawa. Pagsada, kining buwan ba, budlo Si budlo Kaya kung baratuhong isda, labi na ba na, basta ayuhon nagtim ka kinilaw. Very good. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka? Ang ganda ka ko, Father, Sa po imuhang naka-okay ni Moron. Okay na yung pamilya sa lawas sa pahagi atong tarungon na yung jutay ng ato ang tarungon kamay. Okay. Kung sabi nakaayo ni Mr. Chen, yung negosyo, kira. Okay naman kaya ko, Father, siguro umayarang po ka negosyo ba? Ang imuhang pag-umangkod si Alice Go, muragwa naman takadungog, basig nilayas na nagito ang nagani uli na sila sa China. Dito lang ko parente, Father. Para insecure po to, pero dito lang ko parente, kay guman to. Ba? Ikaw din sa may mong apelido, Cheng Ramang ko, Father. Para mo ko, Father, Cheng Ramang ko, Cheng. Mr. Cheng ba? Very good. Okay, no? Padayon kita makigala no, pagtimbaya sa ato mga kaigsuunan nga ilang mga mais gipangkaon sa ang ilahang mga mais gipangkaon sa ulod, no? Ulod diri dapit sa amua mga higala, dapit sa may kuan, mga bukiran diri sa amua ang grabeng daghanang ulod, no? Saon na ni siya nga hilabihan man yung daghana ang kiniraba mga uluda kay dili hudnon og kaon ng usa ka punuan ang udlot re kanon muni naka problema bitaw pa din no manligon og udlot ning mga ulod mao gyud para pug ako no hilit po kay kog udlot siya kini bitang tinangkong no mga mao ra pug tao diay ning mga udlot mahigala no kay kining mga ulod kay kuan ra po ilang ganahan udlot ra man pod ingon diana mauna gina sa tao pa dahil mahiligon po ng udlot. No, padayon ta mga higala sa ito ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Narikita mga higala sa itong Saint of the Day. Abeno July 30, ang ato karon nga santo, walay lain kung dili si. Matod pa diri sa ato ang listahan si San Pedro Crisologo, no, Saint Peter Crisologos. Natawag kini si Saint Peter Crisologos ni atong 406 didto sa Imola, Italy. Una nahimo siyang bishop. Yung gitawag siya Crisologos tungod kay maayo man kay siyang muwali. No golden mouth. No golden mouth man siya. Na exceptional kayo ang iyahang oratorical eloquence. No niya practiced many corporal and spiritual works of mercy and ruled his flock with utmost diligence and care. He died at Imola, Italy, and he was also a doctor of the church as a result of his simple, practical, and other unclear sermon which came down to us, nearly all dealing with gospel subjects. So sa ato pa, gitawag gini siya o gitawag og Crisologos tungod lagi kay maayo kayong muwalis sa yun kayong sabton o mas kanang very inspiring no kuan gyud ba sa yun ra kayong sabton ang iyang mga wali
dili ba mga gitawag na to og lalum ya mabawra kayo ya. Sayon ra kayong sabton kay mabaw kayo ya mga wali. So na may uban nga ganahan kay lalum nga mga wali. Mga lisod pong sabton nga bali mga laluma. Kinahanglan nga mabaw ra kayo nga mga wali, no? Bisan mga bata makasabot ingon niya no. Nahala no, padayon ta mga igala so karong adlaw pagayoon na to ang pangama no intercession ni Pope Peter Saint Peter Chrysologo no. Naunta masama kaniya ato pud nga mapadayag ang pagtulon-an ni Kristo diha mismo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi no. Katinagalog pa na mga higala isang buhay no, isang buhay ang mga pagtulunan ni Kristo. Beno ada intibayaon da ino og may mudto ang ako ang mga classmates mga higala no, si Father Tonton Villarmente, Father Tonton Arnaiz, ang kura paroko sa kining Batingger no, og gimanusab si Father Dami Hiramis, ang kura paroko usab diha sa may Himalalod, og si Father Obing Masyon no, ang kura paroko usab diha sa may kini Larena ba? Ayan, Larena Sikihor. Dako kayo ko ani budi na nanoog yung ano sa mga ko ang Gawix dinas Kalumbuyan. Kumusta naman ka Gawix no? Si Father Christian Durango ug ang ako apong Gawix nga tuwa sa Winnipeg, Canada. Si Father Onisimo Durango. Ug ang ako pong mga contemporaries no? Si Jibbers, no, Jibbits, no, din si Father Jibbits, no? Si Father Jibbits, so si Father J. Enriquez Higala, gimanusab si Ronnie Baby, no, ang ako usab nga contemporary si Father Ronnie Colina, gimanusab kisa ko mailan si Monix, no. Si Monix do ang ako usab nga ang ato ang amigo usap nga na dinha karon sa asa na yung si Monix no? Si Father Ramon Duran nga manusab si Monsignor Larry Katubig ang akong kanhi rector sa St. Joseph Seminary College no? Tanan natong mga kaigsuonan dinha. Kumusta na no? Nang hidaot kita nga na kaugom sa akong timbayaon usab si Monsignor Albert Erasmo Bukol o si Monsignor kisamaan Monsignor Marino Ibo diya sa Bayawan. Ano, madayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni ini kamudtuhon ug ari nakita sa ato ang ari kita sa atong CBCP News do padayon karon ang simbahan mga higala sa mga kalihukan aron nga mapanalipdan ang kasagrado sa kaminyoon. Padayon karon nga gipakigbatukan sa CBCP ang divorce bill na panawagan karon nila nga dili gyud madayon ang pag-aproba niya ng diborsyo. Okay, manusab nagmalampuson usab ang pagbisita sa atong talahurong Santo Papa sa iyahang mga destinasyon. No? On the way, padayon siya sa iyahang mga buhatunon o gani ang nanawagan karon siya sa tanan nga mga nasod naunta no wag tango na ang diwa sa pagkikira no. Naunta mag-ceasefire na o hulungo na ang kagubot tali sa Russia ug sa Ukraine ug ingon usab sa Israel ug sa mga Hezbollah. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon ug padayon kita sa atoa nga mga buhatonon mga higala. Bino ako din i-advertise mga higala no. Tig sunod man pug sa mga debate bitaw no nga naa sa YouTube ni Father Gitgano no, si Father Gitgano Darwin no, kung mahimo manghigala kung makalugar-lugar mo pananaw pod mo sa debate no ni Father Gitgano uban sa nagkalain-lain nga mga misupa sa pagtulunan sa Katolikong simbahan no. Kung mahimo no mutanaw pod mo ini ako ang programa. Kunya mutanaw pod mo sa mga debate daghan ikad makatunan no. Daghan kay ikad makatunan kung magsunod po ka sa mga debate ni Father Darwin Gitgano. Kaya ako sige kung kasunod po kay daghan po ka ikog makatunan sa mga pagtulunan nga gipangtudlo usab ni Father Darwin Gitgano. Ayan no, saha suportahan na to ha. Iyan po nato si Father Gitgano
no nga bulano no, sano Father Dar, kumusta naman ka sano? Sundo na to mga higala no, ang mga debate nindot kayong tanawan mga higala, very inspiring na kanang ilahang programa, kanang punto por punto mo man siguro na kasi kung usahay mahurot akong oras ug tinan-aw mga higala sa imbis na ako trabaho, usahay mahurot akong oras kay akong dugay-dugay biyang mahuman ang debate, pero okay ra kuan kayo, very educational no, inaben lang kayo sa mga Katoliko, mga lain pong relihiyon. Tanaw po mo, tanaw po itong inyong mga kuan, inyong mga debatista, no? Aron po, dili lang Katoliko, tanaw po mga laing relihiyon. No, okay, no? So, atong yan po, mga higala ha, ang ato ang banggiitan nga manug debati. No, kamaupod yun po ni Padre Gitgano, mga higala. Ala, no, yan po nato ang ato usab nga mga atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez. Hala, no, ari kita sa ato ang katikisem. Roman Catholicism, ang ato karong topic, unsa ganito, kasaulugan sa pulong. Unsa ganito in English sa kasaulugan sa pulong, liturgy of the word with communion. Kaya kini kong misa mga higala, ako tulo aduhan ni kaparte. Liturgy of the word, no, kutob na mga higala sa pagpaambit sa pare. Dayong liturgy of the Eucharist. No, kana bitong gikan sa introduction about sa wali sa pare, muna liturgy of the word. Dayong gikan sa paghalad, paingon na sa pag-end, muna liturgy of the Eucharist. No, paghalad sa mga gasa ba, kanang offering ba. Muna, nga, kanang liturgy of the word mahigala, apil yun na siya. Apil yun na siya sa misa, kay duha man na kaparte ang misa. No? Liturgy of the word, on the liturgy of the Eucharist. Unya, na ay liturgy of the word nga gikuan nato kanang gihimo sa mga apostoles mga lay ministers dito sa kabukiran, no, kay ang kanang liturgy of the word kuan na siya with holy kuan na sa man gitawag liturgy of the word with holy communion. It is provided, no, the liturgy of the word with holy communion, kada pang kasaulugan sa pulong ba, is provided to enable the faithful in the absence of a priest to offer praise and to be nourished by word and holy communion. The liturgy does not take the place of the celebration of the Eucharist. No, kanang kasaulugan sa pulong mga higala, gitugutan gid na, no, kanang kasaulugan sa pulong nga adunay pagpakalawat, no, kay doon na biyay kasaulugan sa pulong kanang first part of the Eucharist. Pero kining kasaulugan sa pulong sa mga kining mga extraordinary minister of the Eucharist, no, kanang mga lay ministers, gihimo gyud kana in order to enable the faithful to receive communion and hear the word of God in the absence of a priest. But it cannot take place. It cannot substitute the celebration of the Eucharist. So ang misa gina siya, dili ta makaingon nga nakakalawat ra ka pero wala ko kakasimba. Di ko kami ingon nga nakasimba nako kay nakakuha naman ko sa kasaulugan sa pulong, dili. Kaya ang simba katugyong kanang gitawag og nakasimba gyud ka sa kuan, no, because according to the teachings of the atong simbahan, the liturgy of the word with holy communion does not take the place of the celebration of the Eucharist. No, ang misa pag gihapon. Kay kining kuan, kining kasaulugan sa pulong, dili gina pwedeng himuon nga naas duol. Naabas duol ba sa simbahan, kinahanglan nga layo gina kayo. Kay kung naa ka sa duol, kinahanglan makang musimba ato diya ka simbahan dako. Pero palitan kami na ako'y parokya nga 12 kilometros gikan sa lungsod. Di natural, dili di ko kaadto ana kay layo naman na kayo, may duol-duol ra madomingo. Muna nga lay minister mao imo adto. Muna gitawag no liturgy of the word with holy communion, or in the Visayan term, kasaulugan sa pulong nga adunay pagpakalawat. Klaro ba nya mohimo niya na dili na pare. Kinsa man ang lay minister na kanang extraordinary minister of the word. Klaro ba? So na, no? So nya pangutana, pwede ra pamig ato ra ka mo say, pwede ra na lagi ba sa
basta layo kay kag simbahan pwede ra na, pero og nara kag duol na gyud kaayo simbahan, dili na lang nato ta magkasaulugan sa pulong anang naras dugol. Kamo na lang mga tao maoy mo arto sa dakong simbahan, kay accessible man ang dakong simbahan. Nya kaning lay minister po nato, kining atong extraordinary minister of the word, kuan po na kada gitawag nato, pwede po na siyang magdala og bitakum. Sana na viaticum, no? Kanang kinabuhi, kanang viaticum, no? Sa tupa kana bitong dalan, imong balon ba, pabalon, viaticum, no? Sa tupa kanang pabalon ba, so para nas mga masakiton nga dili na gyud makatindog. Kanang mga masakito natong makalakaw pa, mga tigulang nga makalakaw pa, danon gina natong simbahan. Pero katong tigulang nga gahigda na gyud, dili na gyud inta, wala na alimuhag, kung gatindog man tuod gihapon pero wala na alimuhag, amo na nga dadaan og viaticum. Pabalon. O, klaro ba niya ang mga lay ministers gihapon, maoy mo kuan ni ana, maoy mo pa kanang mo mahimo ni ana. Anyway, do na tay kini magunglo na ko mailhan nga kung magwali gani ang pari, no, mga tulog dili na siya pwede kay ang kasaulo misa duha man na kaparti, liturgy of the word niya, liturgy of the Eucharist. Sa to pa kung pag-abot sa pagbasa manggawas mo o niya mag-istoryahan na mo gawas, magsigarilyo daghan kay na di lang nako isulti ang parokya, daghan na ko mailhan ngayon nga na ay mga tao nga pagwali sa pagbasa sa first reading manggawas niya atong manglingkod punuan sa Mansanitas, no, ay daghan ana no nga mugawas kay atong manglingkod sa Mansanitas, dayon pag magwali sa pare mamalik na pod ayaw di na no, kay duha man ka parte ang misa, liturgy of the word o liturgy of the Eucharist. Nakasimba ta of course, pero kulang ang imuhang naapilan, dili kompleto, wala ni mo na kompleto kay nakapangumpisan wa man ka nakapaminaw sa mga pagpikas-pikas sa pulong. Sumayo nga kung musimba ka, sukad gyud sa sinugdan gikan sa pagpanguros hangtod na human. Unya pag-abot sa mga pagbasa maminaw kag maayo, nya pag-abot sa homilya sa pare maminaw po kag maayo. Dayang paghuman mga lawat kompleto gina. O kabahin og sa to papadero wala di ko kasimba, nakasimba lagi ka. Pero dili kompletong pagkasimbaha kay ngano man wa man ka naminaw sa pagtulunan nga gitudlo sa pare, liturgy of the word man na, no, klaro kay ang misa duha man na kaparti, liturgy of the word o liturgy of the Eucharist, no, klaro ba? Ano to, kumusta? Kumusta naman ako mga silingan dinas Banhuyod, taga Tupas, ang akong mga parokyano kanhi dinas Bayawan, dinas sa dapit sa may Lapakun, no, sila si Suderio family, Brother Felicio Suderio, you know, nga atong mga igsuon din na, sila si Raisa, na si Malin, si John Phil, no? So John Phil, sige ba kang kuan pa do? Sige pa kang gitara din na, kina si John Phil, mahigala mo ni gitarista sa Lapakun. O man usab din na sa may Tabaang, dinadapit sa may Paggatban, dinadapit sa may dihadapit sa may kining Malabugas, no? O uban pa, no, daghang kay din na mga lugar. Diri mo sa Tanhay, Malabugas gihapon ang tawag, no. Kining daghang gihapon diri sa Bayawan na apoy Malabugas, na apo sa daghan jud kay ning Malabugas, no. Dahil Bayawan na apoy Nangka, na apoy Kalumbuyan, daghang kayong lugar ning na apoy unsa pa ning sa na apoy daghang kayo, no. O kineno nya just Tanhay, of course na-assign pugog Tanhay pa yan, no. Niya na-assign pugog Sibulan. Nya na-assign po ko og mga bukid sa Dawis, dina sa may Kalumbuyan, na-assign po ko San Francisco, pero tulor ako ka bulan sa San Francisco, katong akong gitukod nga kumbinto giusob to, kay nakatukod man ko kumbinto din sa kuan, pero wala matiwas, pero naatupan to nako din na San Francisco, pero gi-renovate man to kay kapa mo kuno kayo og ato mubo kay ato kay dinali-dali ba yan, no? Pero 3 months na to nako, 3 months to nako concrete, no, iron kanang steel truss na atupan gid ako to, pero tulo ra ka bula pag abot ni kuan
ni Father Nonoy Digit gipausog. Nagwapo nagmayo. Kanya ang simbahan pod pag-abot ni Roland Umatang San Francisco gipausog pod napatsada na. Pero ako ay primerong kuraparoko din na San Francisco, no, diha sa país sa Gulan, ako primero din na, no. Pero dali ako kaya mga tulor ko kasi mana. Tulo ka bulan. Pero nakatukod ko gumay diha. No, kanang amo ang kanang kumbinto diha na ang original ha, kanang karon renovated naman na, dili man ang original nga ako pa nagtukod. O, klaro, nahala sa sa Dawis po, okay na po na Dawis, no. Kaya kita po din tao ay nagkulo concert ana para po matukod na, pero sige na. Inana man ang kinabuhi, no bisag dili bisan wala kay talent, magpaka-talent na lang man ta. Bisag wala tay talent, magpaka-talent na lang ta kay kini laging kabahin sa Ginoo. Pero tubangan ra ka. No, kami lang wala may mga talent anang kanta, kami ni Kapitan na Bang Libistre, no, Kapitan Libistre lang ang wala mo may mga talent ana pero nagpaka-talent ramin taon, no? Si Kapitan Jill Libistre, no, kung higala din kanhi kapitan nila sa Dawis, Kapitan Jill Libistre, si iyahang asawa, no? Nagpaka-talent din taon, nagkulo concert pud be. Ayan. Ano, may muto na kanatong tanan. Daghang salamat sa inyong pagiguban kanako. Ako lang gihapon kini inyuhang Reverendo Padre Edwin Academia Akab nga nagpakatabian na lang bisan dili tabian. Nagkulo katawa na lang bisag dili katawunon. Mura kag nabuang nga na pader. Mura gyud. Daghang salamat mga higala o daghang kayong salamat sa inyong pagiguban kanako o manalangin kanato ang Dios o kay gahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.